nga Dios. Yes. Sama-sama nag-ingon dinhi ang Mateo 22:11-3. 11 nga to sa 13. Ako basahon mga igsoon ha, Mateo 22 kay nagduol naman sila. 11 nga to sa 13. Hallelujah. Nagtanaw ang Ginoo mga igsoon. Madiin man ta nga suok nga dapat gitanaw ta sa Ginoo. Mao na mga igsoon nga ang natanawan sa Ginoo mga igsoon nga naay nagbiste nga dili ang ngayan sa iyang atubangan. Usa ihita po mga igsoon, gipagapos sa Ginoo, itambog sa Ginoo ngadto sa kangitngitan. Amen. Dito man nagabot sa iyang mga ngipon hangtod sa way katapusan. Mao na mga igsoon nga padayon kita nga mga lagad sa Ginoo, magbistita og matarong, magbistita isunog nato Yes. sa kanunay sa atong kasing-kasing. Amen. Alam sa atong kasing-kasing, doon na may maabot nga mga pagsulay mga igsoon, atong turusan, atong tubilan ang atong lana mga igsoon. Amen. Aron ibalik sa Ginoo makaubata sa iyang gingharian. Yes. Hallelujah. Giihap na sa Ginoo. Amen. Check na sa Ginoo. Gikorek na sa Ginoo kung unsa ang imong natambungan nga tigom, unsa ang imong pagpaminaw sa pulong sa Dios. Mga igsoon, gikorek na sa Ginoo ang tanan. Amen. Mga igsoon nga maningkamot kita mga igsoon nga bisan unsa nato ka busy, bisan unsa nato ka daghan og trabaho mga igsoon. Biyaan ta na ang tanan mga trabaho panahon sa atong pagsimba mga igsoon. Yes. Utang ng mga trabaho balikan na ako pagsimba. Yes. Dili na nato liguy-liguyan ang atong pag-alagad sa Ginoo mga igsoon. Yes. Kay sa diha moabot ang pamanunon. Unya wata nagtanong og pangalagad sa atong buhi nga Dios. Nagsigitan ligoy-ligoy mga igsoon. Niabot ang kagabhion nga ning abot ang Ginoo mga igsoon. Unsa man ang kagabhion mga igsoon? Gabi sa pagsulay. Pagsulay og kasakit katalagman. Unsaon man nimo pagkaasdam mga igsoon? Nga dili man ta naningkamot sa pagduol sa atong buhi nga Dios. Amen. Dili man ta naningkamot og tubig ug lana aron ta makaadto sa iyang gingharian. Aron dili ta mahisama kita mga igsoon sa mga buang-buang nga mga dalagang birhen. Yes. Praise God. Mga igsoon,